Alam na pakpakan. Uy, alam mo kaon kaming kuy? Ay, Mikloy? Mikloy. Kaon kag kapajas, ning kaon man kadiha. Kaon di ka dani, nga di makakaduot dani. Hindi man kada sila manungkab. Hindi. Makan kaon kog mangga mo dili pud. Basig pa siguro. Imposible ah. Guys, gidadaan dyan ako kapajas. So ningari ko ila Jijin guys kay inay ang kuhaon nga gikan sa ninang ni Cristel nga gikan sa Paro. Diyan ang gidadaan og kapajas. Ayo. Ay. Nasi ate. Tawag ka Jijin, tulog mo digaro nag-iidit sa taas. Jen! Ayong muto, ayong hapon. Unsa mo kadaplo? Arang bisiha siya. Kuani ka nang sa interior ka nang Ayong chamber. ko nila Jijin guys. Tuwari ko sa oga. Higda di ay. Yamadong muto diha. Merry Christmas. Merry Christmas, Happy New Year. Aw na di sa ka-video call. Para lipayan niya kay na sa ka-video call di ay. Mas Cristel ugma. Gikan din sila sa sa oh, gikan ni Chris, yang ninang. Rito nga mga kabangaan pa. Oh, buko pa nag-iipo. Naminitis nila. Diri ha kani mo nagharbi na mag-harvest ag nga ni Jin nga ang palaya. Hindi man guna siya. Kalit ko nga rin guys ha. Kani ha po di bago man ang gidughit guys kani oh. Bago man sang gidughit. Salamat kay kasi ang ninang Rupa dihagikan sa Paro Island sa Paro. Paro man sa gikan dit. Ninang Rupa kasi dini uli Jen. Si Dura. Ikaw maiwan ka na. Deko. Di kayo ha. Tapos si Kuya Edith eh. Kuha lagi kuhan kaya gipakuha og naipadati ti Alma. Kamusta maging Hala ba ang kuan? Agiro ba? Sige magutanaw kay pang ahom dung kalawon lagi mga iro. diniwang kay Iwang ka tanan. Iniwang na Kloy. Yes, Mikloy, man is Mikloy. Nara ko dari mambitani oh, nas Mikloy oh. Mikloy ko no, tawag Ay, ko Mikloy. ni. Ang mitani tawag ka dali. Uy, ato bang ba diri? Hi. Mikloy. Hi Mikloy. Mo ni sud sa plastic. Bao, banyo na suslob. Uban ka Mikloy. Wala kay wayon makang danti Mikloy. Nay mo kuan iro dito. Hmm? Kuan karang nag-ice po ni siya hang kuan kanang Tawagan si si kuan kay ganahan ni Jin si sis Irlin. Lin. Wala lang ko nga ni kay ang namang ipang harvest ja namay isa ka punuan dito nga sige pagpamunga. Ngay dyan ang ipakpakan guys. Lamin ng kapajasa at sila na kuan. Arang pun ka-cute na imuhang pangpakpak wa di kay katong pangpanit. Naman kani may ang ganahan gamay. Ba ano ba tungtungan na nga magdali mi kay man tumig merkado. Asa pa mo? Mas merkado lagi kay manguhan mi mangita mig saging sabah. Naman dana daghan Sabah ha dili ka ng saging nga. sabah Katong kagmay kay iba nga. na asahay. Sayar lagi na. Ko say kala may manadlanlanin. Kuha na siya ka ng tambal na acid ba? Mo na ipakaon ni nanay mama ni mo ano di asiron. Kanang sabah kay daghan nagtambaw na. Alam na pakpakan. Uy, alam mo kaon kaming kuy? Ay, Mikloy? Mikloy. Kaon kag kapajas, ning kaon man kadiha. Kaon di ka dani, nga di makakaduot dani. Hindi man kada sila manungkab. Hindi. Makan kaon kog mangga mo dili pud. Basig pa siguro. Imposible ah. Eh, kaon man. Wala, di lagi ka na lagi. Kapalit na sa gluti dira sa. Kita. Ikip. Luya po di mo. Kubi. Kusog man mga on kuan na sila. Ay, si Kubi, si Kuan ni si Goody. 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 Hala, arang ka-cute man yung mga naong lagi. Uy, kaluoy.
Ano, uya mong gudi. Kaila pa ka, mama? Ay, sus, kaila pa, mama. Ay, kaila pa, mama, ikaw? Mas pangit. Ano yung mga iro na nakatok yun? Bito na ahat, maguni sila kalutas kay... Nagamitan na yung mga lutas mo god. Di, pagka matay jud, pagka anak-ana, pagkaugma, namatay na. Nawa sila didig, kuan sa inahan ba? Pero kuanan niya, Plo, purgahon ni Plo. Sunod si Mana ako ng purgahon man, pwede na purgahon man. Nangutanan No, ko waluoy laman yung mga cute ra ba kay mga naong. Nangutanan ko sa Di mga... Ha? Baho, saan lang kuanan na? Goody. Sunod si Mana Ay, si Brownie, kay waman mo gawas. ako ng purgahon. Ngit, tangit. Ay, sus. Pangit. Alaga mong iro kay ngani po niya. Nagpisong-pisong na lagi sa Plo. Nawala naman ko na ako. Pareha si hang mama nak. Labra ba niya si Woody, oh? Say, dyan awadin, kay mututoy man. Mututoy man silang pangit. Oh, kay mututoy mo dyan na sila. Ang tutoy ni pangit, ang hubag na. Nangita lagi silang tutoy. Sud, das planggana. Yan lang kanana. Oh, cute ka ilang planggana. Oh, di na mambitan niyo. Nanggi bisita ang mga toy-toy. Gusto wa dyan ni gawas, oh. Payahay sa planggana. Kanaan mo silang palit-liot. Ngaluoy ba, oy? Kuya naman siguro na. O, ito na, Jin. Pakamping mo. Flo, kay amura lagi yung gihapit ring kuan diya. Jen, ato na, Jen. Katong gihatok ni Kuan. Diyan na, salamat kay Flo. Kay mamalit mig. Kuan dari, Jen. Ito na yung Kuan. Ha? Ilisi nila gripo. Lagi? Nangutanan ni kong... Oh, sige, salamat, Nay. Nanay, kay bagong motor, Flo. Ha? Handaan, manggula kipintara ng bako. Oh, ayaw ha. Ayaw na kita nahon. Wad doon na, me. Gihatag na nila. Kay si Jeremy ang gipalahos dato silang auntie ni Ja. Bye-bye. Kay gadali mi guys kay manguwan pa mi mangita pa mi og saging sabada sa merkado. Ako na palit guys. Mahal di kayo hapon diri kay tag makakuha ray discount ra kag G's. Dapat di pa kapin na. Nabuji pa kapino. Minuton, manyan na. Daginuton. Pag daginuta kay lisod grong panahon na. Crisis ang panahon. Crisis. Isang susi sa kay. Mo pa mo ni pagpabot. Ay, trekking siguro ron. No? Usad lang rin ng trekkings. Karon siguro. A few moments later. Guys, kanang kuan kanang gabi guys, arang kasuga kadunganay nag fireworks dari sa muhang silingan. Sus Ginoo, grabe man jeng hadlekan ni Ili. Gitsaplengan naman nag dangga ni Nicole kay grabe jud nagkereg-kereg grabe kereg jeng lawas jud. Acha, smile be. Smile baby. Smile. Na makanina og diha ah. Smile. Kuya Wan siya pabuto. Hadlok ikaw sa pabuto. Ana mo din na yung mga pabuto. Labi na mag-trekking sa raman niya. Pabuto na. No. Yeah. Crystal. Kuan. Chocolate. Naanja. Salamat ay kado ni Maring Rupa. Diya sa Paro. O Ninang Rupa. Nasi sa Paro guys. Diya. Chocolate ninja rin natin. Iabrihan umabot na Crystal. Diya guys. Naka-tipog ko sa atin ni Papa Edi. Kay gitagaan mi og kanang repolyo. Diyan ni guys kaya magluto ko inagka lunis po natay pang sapsoy pang sagos pansit. Salamat kadyo ti Alma kanang kuan siya guys 5 man ni sagi hatag di Papa Edi ni Jijin. Ja try po ko daning pansitan na murag yellow kadyo siya na. Try po na ako nagluto inagka lunis. Guys, hello. Wala ko ka video pag abot ang mga BI kay kuan
Ikit na. Ja ugma kanang magpa-order ko daning saging nga saba. Laban lang ta sa atong kinabuhi. Bahalag na yung mga tao bitaw nga wa ta nagustuhi. Kanang naiban salamat pud kadto sa mga ni unsubscribe na kay wa mo ko isa guys pero na tao nga bisag wa tay sa buhat-buhatan tag sa pero sagdi lang kay ang Ginoo ra may mo kay bawo mo tan-aw guys. Kanang laban lang gyapon ta. Ito lang ang pasagdan ng mga tao nga birahon pa paubos. Kay kit naning kamot ra man pud ko guys nga makapag hatag og alawan sang anak. Ja kaning amuhang kusina katigom-tigom ko maabutan natin siguro ni mga March pa. Makatigom ko makapalit ko ani og kulurop. Salamat ka Ma'am Bisminda at least na kuha na sila guys kanang dako-dako na po ni sila nagasto. So dako ka tag magasto og kanang kuan kanang magpabay ta labi na karong panahon na mahal kadto materialis. Salamat kadto sa mga tawo nga nagmahal. Salamat kadto ninyong tanan guys kanang di man ako matagsa-tagsa ja. Malay guys kanang murag na wad ana ko gana mag video or mag vlog kay murag busy na bitaw pud mga taon ja. Kay kanya-kanya man tag paningkamot murag busy pud kadto sila murag di na sila makatanaw sa vlog karong mga panahon na guys murag arang hinajag atehang views sa atehang vlog. Pero laban lang gyapon ta. Bahala ginagmay views guys basta mag-upload lang gyapon ko kay sayang pag atehang YouTube ug kahang undangan. So nakapagplano unta ko guys nga mag-stop sa naman ta ko vlog kay dili pud dali mag kuanta guys kanang mag video-video ja mag-edit yan na. Ja daghang kadto tag buhat. Ja karon grabing kainit guys kanang Sabado na ron muli adto sa Crystal di ay kay kuan kanang muli kuno siya kay ari kuno siya mag-review kay kuan wala lagi internet dito sa jahang boarding house. Kanang hinay ang internet. Yeah guys, thank you for watching. I love you. Amping kong kampo tantanan guys. See you my next vlog.